What's up mga paps? Nanapod mi dire sa may Mandawi. Sumayo si Mid mga paps. Ginagawa mo? Nami dire ron kay naga suri-suroy. Suri-suroy lang ba? Mandawi. Ginagawa mo? Dako sad kanila ha diring Yosemite mga paps. Pero di mi magdugay diri mga paps. Mo uli rami sa balay. We. Kaya na pa mi daghang buhaton ron dito mga paps. Mo pagabot na mo diri sa Mandawi mga paps, nga mao pa kong pagparking diri Abadya. sa ilang parkinganan. Although Y1 init kayo. Naswertihan ta nga Y1 kay kung mag-uwan good mga paps, grabe kay kalapok ilang parkinganan diri. Kay wa pa magid ni mo man lang parkinganan mga paps. So abog lang kay init man. So manaog ta sa sakyanan kay aron og atong mapawong ang makina sa sakyanan. Let's go mga paps. Ako mo pakiton diri sa ilahang building sa Yosemite. Muni lang building sa Yosemite mga paps. Kakakilig parang sine. Gago! Mo adto na mi mga paps. Ako nang pick upon akong kauban mga paps. So mo-update lang ko abot na mo dito sa balay. Kay murag na pa mi hapiton nga lain ron mga paps. So atangin ninyo kung nasa may mga adto mayroon og Ayala, ato mi sa SNR o ato mi sa Robinson Galleria. Basta wa ko kabaw kung asa mayroon mo hapit mga paps. So update lang ko, inikabot sa balay. Naabot namin sa Metro Ayala mga paps. So musod nami kay mangumpra. So tara mo kuyog musod kay kuyogon ta mo mga paps. Sige, wadto namin sa sod mga paps kay aron sa yormi mauli sa balay. Mangumpra namin sa sod mga paps.